Ang Ginoo manaa ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Namalik ang mga apostoles og nakikita sila kang Hesus og ilang gisugilon kaniyang tanan nilang nahimo og natudlo. Daghan kayo ang mga tao nga nagpuli-puli pagpangabot og pagpanlakaw. Tungod niini si Hesus ug ang iyang mga tinun-an wala nay higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa mingon si Hesus sa iyang mga tinun-an, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamugyutay. Busa manakay sila sa usa ka sakayan ug nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghan ang mga tawo nga nakakita sa ilang pagbiya ug nailhan sila dayon. Busa ang mga tawo sa tanang lungsod miadto nga nagdagan ug nahiuna pagani pag-abot sa dapit nga giadtuan ni Hesus ug sa iyang mga tinun-an. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy siya pag-ayo kanila kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Ug gitudloan niya sila ug daghang mga butang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag kanatong tanan. Pwede pakibati sa imong tapat ing na good morning and God bless you. Palakpakan nato ang Dios mga igsoon. Mga igsoon, aduna ko'y classmate sa high school ug siya nagpadayag kanako ngaingon pa niya nga gikapoy na kuno siya sa iyang kinabuhi. Kay sige ra kuno siya og trabaho, sige overtime, pati adlaw nga Domingo daw, nag-overtime gihapon siya sa iyang trabaho. Nangiwat lagi kuno para mudako-dako ang iyang sweldo nga iyang madawat para taon pod sa iyang pamilya. Gikapoy na daw siya kay maura man gihapon. Igo ra ang iyang kita, gani pag Domingo di na siya mo simba. Kay para mag-overtime sa trabaho. Mga igsoon, tinuod gayod, kapoy bitaw po nining kinabuhi nga sige ratag trabaho, no? Kana bang wala ka na'y panahon bisan sa imong kaugalingon para mag-relax. Tinuod kapoy gayod. Mas mo kapoy pagayod ang atong kinabuhi, mga igsoon,
ilabi na kung wala kay panahon para sa Ginoo. Amen? Sige ra kag trabaho pati Domingo, ni bisan sa pagsimba, di nimo mahatagan og panahon. Kay lagi, unahon pa nimo ang pagkabisi sa panginabuhi. So pag-ingani ang atong kinabuhi, mga igsuon, even panahon para sa Ginoo, wala, kapoy gayod, no? Laay ang atong kinabuhi. Kaysa pagkatinuod, mga igsuon, ang maghatag natog kadasig, ang maghatag kanatog kusog, ang magapanalangin kanato sa atong mga paningkamot, ug ang maghatag kanatog kalipay, dili man ang atong kwarta, kundili ang atong Ginoo. Amen? Tinuod na, mga igsuon. Gani, ingon pa man sa atong Ginoo, ako ang punuan, kamo ang mga sanga. Kung ang sanga mahimulag sa punuan, malaya gayud kini og kawad-an og bunga, matud pa ni Jesus. Sumauna nga kung kita isip mga sanga, maputol ang atong connection sa punuan nga mao ang Dios, nga mao ang atong source. Kung mahimulag kita sa punuan, malaos gayud kita. Kawad-an kitag bunga. Mamahimong walay gana ug magkalaos ang atong kinabuhi. Mamahimong kapoy ug laay gayud ang atong kinabuhi kung dili ta makakonekta sa punuan nga mao ang atong source, ang atong Ginoo. Mao na nga importante nga dili gayud kita mubulag sa punuan, mga igsuon, nga mao ang atong Ginoo. Ayaw gyud mo bulag, ayaw mo pahilayo, ayaw itugot nga ang inyong kaugalingon maputol diha sa maong source. Kay ingana ang mahitabo, laay, kapoy, way gana. Murabag, gusto ka nang mahanaw nining maong kalibutan, kay ingana ang imong gibati. Mana, mga kaigsunan, nga ang source, nga mga atong Ginoo, ang tinubdan sa tanan. Nga maong punuan, isip kita mga sanga, hinaot unta nga dili ta mahimulag. Mga igsoon sa atong ebanghelyo, atong nadungog nga si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, busy kaayo pag-asikaso o pag-atiman sa mga tao. Nga ingon pa nga wala na gani sila'y higayon sa pagpangaon. Wala na higayon sa pagpahulay. O kining mga tinun-an ni Jesus, bag-o pa lang miabot gikan sa ilang misyon. Gani siguro, gipang kapoy pa sila kay lagi mao pa man ang ilang pag-abot. Ug nabati ni Jesus nga gipang kapoy sila gikan sa ilang misyon. Ug nga nagkinahanglan nga makapahulay usa sila. Pero unsaon man nila pagpahulay, nga pagkadaghan man sa mga tao nga giasikaso sa atong Ginoo. Mao nga sila usab busy pagtabang sa ilang magtutudlo, pag-asikaso sa mga katawhan. Buot ni Jesus, mga igsuon, nga makapahulay ang iyang mga tinun-an gikan sa misyon. Ug nga sila gayud magkaistoryahanay ug maayo unsa ang nahitabo sa ilang misyon. Mao na nga nangadto sila sa usa ka dapit nga mingaw o awaaw nga layo sa mga tao aron sila makapahulay, makaistoryahanay
ug makabanding no sa usag-usa kauban si Jesus nga ilang magtutudlo. Mga igsoon, ining maong senaryo kini nagpahinumdom kanato nga sa atong kinabuhi nga sama ni Jesus ug sa iyang mga tinun-an kinahanglan nga kita usab magpahulay. We need also to rest ug dili lang pirmi magtrabaho. Gani gihatagan man kita og panig-ingnan sa atong Dios sa paghimo niya sa kalibutan. Pila gani kaadlaw siya naghimo? 6 kaadlaw naghimo o gihimo sa Dios ang kalibutan, ug sa ikapitulo kaadlaw unsa may gibuhat sa atong Dios, siya nagpahulay. Mga igsoon, mahinungdanon kanatong tanan nga we need also to rest and to be with God, to be with Jesus who is our source. Sa mga tinun-an gidala ni Jesus sa usa ka dapit in order to be with Him. Nasayod si Jesus nga gikinahanglan ni nila para mobalik ang ilang energy diha sa pagpahulay uban kaniya. Kinahanglan mga igsoon nga ma-recharge sila. Mga igsoon, kita usab dili pwede nga magsige ra tag trabaho. Kay moabot ang panahon nga maluya og kapuyon gayud kita. Pariha ba sa cellphone, kung sige ra nimo gamit ang maong cellphone, moabot ang panahon nga malobat gayud kini. Mao na nga kinahanglan nimo i-charge ang imong cellphone para ma-recharge. Kita usab kinahanglan nga maka-recharge kita pirmi diha kang Hesus para di sad ta malubat. Kinahanglan maka-charge kita sa atong source nga mao si Jesus para dili malubat. Mao na nga dili pwede nga trabaho lang ta permi kay malubat gayud kita, no? Importante nga naka-charge po ta kang Jesus sa akong gingon kaninyo para dili gayud kita malubat. Amen. Ang buot nako ipasabot nga para dili ta malubat mga igsoon, kinahanglan aduna usab kitay panahon para sa Ginoo diha sa atong pag-ampo o pagsimba kaniya. Nga we have to spend some time in order to be with the Lord. Kaysa pagbuhat nato niini, ma-recharge ang atong kaugalingon og dili ta dali kapuyon, dili ta kanabitang murag laay ang atong kinabuhi, kay naka-charge man ta pirmi sa atong source of everything nga mao ang atong Ginoong Hesus. Mga igsoon, kabahin sa atong pagpahulay ug pag-relax para dili ta malubat, mao gayud ang pag-spend og time ngadto sa atong Ginoo. So ing ana ka importante nga kita makagahin og panahon para sa atong Ginoo diha sa atong pag-ampo ug pagsimba aron gayud kita ma-recharge sa atong mga kakapoy. So maning mga igsoon, ang dili gayud nato kalimtan sa atong kinabuhi. Ang pag-charge sa atong kaugalingon ngadto sa atong source nga mao ang atong Ginoo diha sa atong pag-ampo, diha sa atong pagsimba ug pagkalawat kaniya diha sa pagtambong sa santos nga misa. Hinaot nga dili gayud nato kini kalimtan ug nga mahatagan nato kini og importansya sa atong kinabuhi. Hinaot paunta. Amen. Palakpakan nato ang Dios mga igsoon.